So sa ka. Sige, sige, padayon. Ayaw pag-undan. Dili na makaya pa eh. Oh. Oh, nga nung ihulog man na nimo ang treadmill, nga nung i-stop na nimo. Ang kapay na kayo pa, uy. Wala ka ni kakabot og 10 minutos nga nag-jogging. Dili lagi kaya pa. Gutas na gid kayo. Mangali na ta pa, uy. Gutom na kay ko. Salad? Maura ni pagkaon? Oh, wa na lang ka na mo binli og kanon og sudan kay salad man ang giingon ni Papa nimo nga mao'y imong kanon. Ang papasad, uy. Hilap kayo ni Stian pa, uy. Haugos sa pa, dili ko ganahag salad. Pag-practice og kaon og ingon ana. Ayaw pag sige kaon og kanon. Dili lagi ko pa. O asa man ka? Ato ko sa gawas mo kaon. Yan, di ka mo kamayan na kung kay disiplina sa mong kagalingon, no? Na bahala nagdili ko mudaot, uy. Basta dili lang ko magkapoy-kapoy exercise. Unya magutman pag yun kay salad na ilay pakaon ako. Ya, saan naman si Charlie? Huh? Nga naman day si Chardy? Uy, crush ba yan ani mo siya? Saan na lang niya pagka-attract ni mo kung di ka magpadaot? Kuan. Kasi kuan. Bahala na. Oh? Basta hindi magbilagro o matrak siya na ako bisag ingon ani ko katambok, di ba? Bahala ka. Sige lang. Mas hindi ayog madaog ampo. Arnie anak, ayaw kalimot og pangandam para sa party karong weekend ha. Nga naman ma, unsa may naa? Birthday sa kumpare ni Papa nimo anang adlaw. Si Jose. O giimbitar ta. Mao ba ma? Sige ma, mangita ko gindot ka dyan sa ana. Nga naman. Para sa iyang anak na si Charlie. Siyempre no, mao pangandaman gina nako ma. Kabisi, be ni ma magpakichikas mga negosyante. Ay. Ay, bayot! Suway ko no, bayot ba? Hala, Chardy? Sorry ka ayo ha, nakurat ragyog ko. Nikalit pa lang kagtungagod. Okay ra. Nakakita manggug ko nga naginusara ka. Mao nga giduol ti ka. Lord, mao na ba ni ang dugay na akong gipangayo ni mga milagro? Nga tagton ko ni Chardy? Okay ra ka? Yes. Nakay gisulti? Ingon ko ang ayan kasi magisulod karon. Karon? Sa ato pa, ang uban akong gisulo bati di ay. Nindot na sab. Pero mas angayan gid ka karon. Nakabantay na day ka na ako? Oo, dugay na. Higuragog kumutan-aw nimo sa layo. Kay mauwaw man kumuduol. Pero karon nga nakaduol na magig ko. Kini pwede pa makig-amiga na lang ko nimo? Oo, uy. Tinuod? Nya, pwede sa gumangayo si mong number? Pwede ka ayo. Ihatag sa din mo dayon? Ang naman sa magpadili-dili pa ko, no? Hatag dayon. Bayan, no? Pero ayaw pag-asyong nga panguyaban ka, ha? Basig masakitan ra ka. Dakong buang ang mo pasakit nimo. O dili ko makabuhat anak nimo. Ha? Ngano ka, uy? Na-realize man gud ako nga wa kay uyab. Kaya di ba, bahadlo ka nga pasakitan? Mao nga nakaingon ko nga dakong buang ang mo pasakit nimo. Makaigon lang ka, anak, kay dili man ta uyab. Sugta ko. Aron nga magkapamatuod ko nimo. Nga dili ko makabuhat og pasakit nimo. Nanguyab na ba ka na ako? Ha, Chardy? Recorded by Radio Mo TV.
O Arne, ganahan ko nimo kay nindot ka nga ikauban og ika-istorya. Gusto ko nga makaila pa gid nimo. Hatagan man ko nimo og chance. Yes. Yes, Chardy. Gisugot na ka. Kuyawa agud nimo. Nanguyab gyud ay siya nimo nak. Oo, maoy. Pa, awa pa. Wa lagi na sa lawas lagi. Ang akong pagkaako ang nagustuhan ni Chardy. Og dawat ko niya bisag ang ani ko. Maayo kung mao ka na. Pero, unya na ko mo bilib kung magminyo na mo. Kana kung pakaslan kaniya. Nganong dili? Bisag karon dayon pakaslante ka. Tinuod? Lagi. Seryoso ko nimo, Army. Og ikaw na gusto na ko nga minyoan. Kun mao na. Sige, magpakasal na ta. Salamat! Imura ko, Chardy. Chardy. Kadot ka. Ay, patungi. Bugat ka. Ala, sorry. Ready na ka? Dali na kayo, malitatas party. Oh, ready na ko. Uy, mana isulob ni mo? Ano nag-sleeveless man ka? Alimuot man. Di ka mag-ilis? Oh, Ay nalagay, basig maliit pa ta. Tana? Chardy, nganong kitanaw man kanila? Ako ba kitawag ilag tambok? Kisa pa pala eh. Gano'ng masaguling nga, mo man mo gisulob. Basta hinuon ko, napilhan ko kawaw. Abi ba na kog dawat ko ni mga ingon ani ko? Oh, dawat man tika. Gipakas lang gud tika. Pero taro nga sa imong ipanulob eh. Mao ba? Nalimot ka nga mo ni akong gisulob? Naningon ka nga ngayon kayo ko? Oh. Sa ato pa na makakraday ka? Bakakon kang dako? Arne, asik oy. Kasi mo nagawa ni. Arne. Sakto na. Ay na paghila. Sakit kayo pangagik ka niya ang mga saway nga akong natungog. Ayaw sa may plano ni mo. Bana naman na ni mo. Magpadaot ako pa. Dili ko gusto ngayon anion lang ko niya. Nak, akong gusto nga magpadaot ka para sa imong kaugalingon. Dili para sa laing tao. Oo pa. Tabangi ko. Mupatuon ako bisag unsay pabuhat mo na ako basta budaot lang ko. Oh. Pumalagi na hilab din mo imong pagkaon. Busog pa ko. Mo ba? Tuodi ay, na ako'y out of town for 5 months. Ako mo'y mumanid sa bagong abli ng mga branch sa Cebu. Sige. Kani. Higayon na nina ko. Salad nak. Salamat, ma. Sure ka nga ha, okay ra ka ana. Oo, ma.
Anaron ako kung kagalingon, ani. Sige. Tuod. Tuan na si Papa ni mo sa gym. Nagpaabot na ni mo. Sige, ma. Okay. Enough na. Very good, Ani. Very good. Grabe kayo ka-determinado. Paspas kayo ang imong progresana, Arnie, anak. Salamat, pa. Dili ko maundang kung dili na ako makabot ang akong gustong timbang. $50 kilos ako pa! Congrats, anak. Andam na kong matubang ni Charlie, pa. Yats! Kasiksa na ni mo! Salamat. Maglaway na lang yan si Charlie, Ani. Pero Yats, ay kayo pag-expect sa iyang reaksyon, ha? Kaya ang tao nga hinawayon, agyo na ikasulti ni sa kutsaon. Tanaw lang niya nato kung unsay ang reaction inig uli niya, Yats. Arne? Ikaw ni? Wala man ko magkailan ni mo. Kagwapa na ni mo. Oh, Singot pa kayo kagikan sa biyahe, Charlie. ay, sorry. Wala na ko kapuging akong kamingaw sa akong gwapa o sexy nga asawa. Kaligo sa dito ka. Pantay na ka na ko niya. Haon sa may nahitabo, ha? Akong gikatulgan, uy. Bahala siya. Wow! Hard to get. Ambot ba, Yats, uy? Huwag ko kasabot sa kong gibati. Huh? Instead na malipay ko kay nakuha na ko ang gusto na kong reaction sa pag-uli ni Charlie. Pero ko pati agalipay? Ha? Nga naman! Sultihi ko. Nga no? Ang unsa man. Ganong bugnaw ka na nako. Murag wa ka malipay. Nga, nauli ko. Gusto gyud kami bawo sa tinuod? Tungod kay nakarealize ko nga dili ko nimo mahal sa pagkaako. Unsa? Kay before ka nilarga, sa tambok pa ko, nagpuro kasaway na ako. Mas na-feel pa gani ako nga giluod ka na ako kaysa love ko nimo. Unya karon sa imong pag-uli nga slim og sexy na kaayo ko, mura ka naghinam-hinam na ako. Arne? Nakarealize lang yun ko. Kabuang din ako, no? Nga nag-effort ko nga Muslim para lang ma-please ka. Pero nakarealize po ko. Nga kung tinuod nga mahal ko nimo, matambok o madaot man ko, ma-feel na ko nga love ko nimo. Pero wa. Maong mas maayo pag magbuwag ta, Charlie. Arne? Put your makeup on, get your nails done, curl your hair around the air, get your sexy on. Daghan tuod ko og na-realize tungod sa akong effort nga mudaot og ma-please si Charlie. Maong kamong mga babae diha, ayaw mo pagkunahon na nga way ma-in love niyo og tinuoray tungod kay tambok o daot mo. Kay bisag unsa pay lawas nimo, kung di mahal ka, mahal ka. Ayaw gus ba imong kaugalingon para ma-please nimo ang mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hikalan kaagi ni Arnie nga taga Davao City uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagulahan. Try. You don't have to try so hard. You don't have to change. Ang mong kaagi gibuhatan na duwa sa radyo ni Carol Marihikain ugabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusta mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa sagawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pag Maayong alaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa kaawit.
Og ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Anne. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, Somewhere Over the Rainbow. We're trouble. Recorded by Radio Mo TV. Maunaan, labdi ka. Bisan tulog, wapat lang magkita sa personal. Kay sa Facebook naman talaga ila. Pero tinuding akong gibati diyan mo, han? Mutog na lang sa ko ni mas tinuod, Ed, ha? Sa sige na to video call. Dadot lang nasad ko ni mo. Kung maunang Oo, Ed. Ako nakagisugod. Uyab na ta. salamat kayan. Salamat kayo. Ha? Uyab? Oo, ma. May uyab na ko. Tagadiin mo sab ng uyab ni mo. Aga, Cebu pa. Umayo kay layo day mo. Ngay naman tayo og duol pa. Mabala ka man mo na ko eh. Basi gili ka mahuman sa iyong pag-eskwela. Kay matintalaw ni mo susukusa. Anak. Dili mi gusto ha nga mo focus ka ng imong pag-uyab-uyab. Ate managid itaw ng imong pag-eskwela day. Ma, ayaw gabala ka. Kinahanglan nga mahuman akong kursong nurse assistant. Oh, kagwapo gid sa akong uyab, uy. Ang ayon kaayos sa mga tato. Hayan, Hello, iyon ang imong kamera, be. Kaya matanaw ko nimo. kadiyot. Wow, gapaha ah. Buyag. Ed, mangutaan ako ba? Oh, asa man na? Nga na ding daghan kag tato. Ako tattoo artist man gud ko. Panahinungdan nga daghan kog tattoo sa kulawas. Pila na ganimong edad ron? Guwang na ko eh, 32 na. Ha? 32? Unya, college pa ka? O taon. Saan man gud atong bata. Itong bata-bata pa ko. Kung man gud, nahunong ko sa pag-eskwela. Tungod lagi sa bisyo o sa mga barkada. Maayo na lang gani, kinakaunahon na kagpadayon og eskwela. Oo. Kaya may angkol man gud ko nga arang-arang o kahimtang. Iya kong ipa-eskwela. O iya kong giingnan nga kung makahuman kong eskwela, iya kong hatagan og house anlat og sakiran pod. Wow, nindot agud. Lagi. Mapitay hinungdan nga bisan og guwang na ko. Ipadayon bagihapon ko sa pag-eskwela. Paningkamot gid ha, nga mahuman kag eskwela. Oan. Ganamas ako ma-eskwela, labi na kay may uyab kong gwapa. Sus, ikaw gyud. Bitaw eh, paningkamot ang duha nga mahuman og eskwela kay puhon. Magminyo niya ta. Oh, Ed, paabot na ta ng panahon ha. An, Yes? kuan ba? Dugay na kitang nagkauyab. Kining, dili pa kita mahimo nga magkita kay layo man ta sa usa. Nagasa Davao og ako niya sa Cebu. May hangin ta ko nimo. Unsa man na? Kining, mahimo bang matanaw ko si Malawas? Ha? Unsay mo tan-aw gud? Gusto lang ako nga makakita sa hubo ni Malawas pa. Dili ko uy, kalain po daan na uy. Ganun lain naman ko. Mauyabang ko nimo. Basta, dili ko. And sorry, dili gid ako kaya mapakita nimo sa akong lawas. An, Ako na ni pagon ha. Dili na ta magstorya kay may buhaton pa ko. Hapit na ba mong graduation? Kalaan sang gibati sa gihangyo ni Edna ko eh. Gipangilugan ko. Recorded by Radio Mo TV. Uy, hala. Wa man mo chat si Edna ko rong adlaw. Milagro da. Nahiubos ka siya nga wala ko ihatag iyang gusto. Inikapot ako sabay. Ako siyang tawagan. gano'n nanawag man ka? Nasuko ka na ako. Maman, nahibos ako nimo. Ed, sorry. Kain ka eh. Wala minog, dili ta uyab. Paglok man ka na ako. Umakisalig na ako. Ed, Kung yung nanan umakisalig na ako, di
magbuwag na lang ta. Ha? Oh, magbuwag na lang ta. Ed, nahibaw ka gyud nga love kaayo ti ka. Kung love pa ko nimo, masugot unta ka sa kung gusto. Kung saan daw lang kong ipangayo nimo gud. Nga, imo raman ko nga, higo raman ko nga matanaw sa imong lawas. Dinis kamera. Di ba ka maun sa anak? Yun na naman ang buhaton sa mga LDR. Sige na, mag-study pa ko. Kadiyot sa good. Ayaw sa good pag nga. Kigistorya pag ani ko di mo. Lain pa man gud. Di ba nimo ihatag ang akong gusto? Sige na lang. Masugot na lang ko sa mong gusto. Tinood? O lagi. Ako na ipakita ang ako lawas ni mo. Kinuha ko. Pagsabot ako ibuhat. Nagpakita ko ni Ed sa hubog na kong lawas. Pasaylo ako, Diyos ko. Kumusta naman ka? Nia, kaloy sa Ginoo, nakatrabaho na in town ko. Mayo noon. Oh, noon sa man ka. Giubo lagi ka. Gilantan ko an. Pa-check up pa niya, uy. Ayaw pasag din ng imong lawas. Basing mo grabe unya na. Sa minahitabo ni Ed. Dili mo siya mag-reply sa message niya. Unya, dili pa mo ito pagtawagan. Sa makinahitabo niya. Husto, akong tawagan iyong inahan. Maong wa na magka-chat si Ed ni mo kay ikulata man gud eh. Ha? Sige ko lata, ma'am. Ay nag-hire man gud siya mga maghihilot diri sa bae. Unya dili niya kaila. Ang nahitabo sadyang nakatuog na siya gikulata siya pagkauman gitulis. Unsa? Ako siyang picturean ug akong isend mo ha aron makita nimo ang iyang kahimtang. Sige, ma'am. Magpaabot ko. Kinuha ko. Kanag bunog ni Ed. Salbahis ang taong nagbunog ni Ed. Salbahis! Ma'am, kumusta naman si Ed? Adi ami karon sa ospital. Ako siyang gidaha kay nagbalik-balik man ang iyang hilanat. Unsa man sulti sa doktor, ma'am? Unsa man sakit ni Ed? Kuan ko no, PTB, kun pulmonary tuberculosis. Magsige maguna siyang inom good. Unya, sigarilyo pag yun. Maulay kayo eh. Sige lang, ma'am. Dali raman na hinuon ayuhong sakita. Manawag lang unya ko balik, ma'am. Kaya gusto na ko siya makita. Salamat kay pwede na di kang maistorya. Ed, kaniwang na ni mo, oy. Grabe. Ed, pakaayo ba yagid ha? Ingon ba ka nga magbiniwa pa ta? Kaya gusto ka nga makabata ng pamilya. Pagpakaayo ba yagid? Uan. Maningkalit ko nga maayo. Day, naunsa naman in taon ka, uy. Hubag naman kayo ng mga mata ni mo. Sige naman lang kaghilak. Nasakit ako, Ayabday. Katutuwa sa Cebu? Oo. Gusto na ko nga motiman niya, pero ako'y mahimo. Kilayo magod ko niya. O niya, unsa may plano ni mo ron? Plano na ko matog sa bunay. Pero matiman ako akong uyab. Dili ko musugot. Pa, Kumusugot ka mo ato kag Cebu. Babae kan.
Pabuta nga siya ang mo ani sa Davao. Pa, pero nasakit manggod siya. Kung kamog yun ang parasaw sa gusa. Kung maayo na siya siyang sakit, siya ang mo ani sa Davao. Magpakita siya nimo. Dili kay ikaw ang bato niya. Pa. May picture na sa mga gisadag mama ni Ed. Kinuha ko. Kadaot na gid ni Ed. May gitsatingin na ni Ed na ako. Masawa na ako. HIV ang sakit ni Ed. Ano? Ganawa ka ba sulti na ako sa tinuod ni mong sakit? Kasi lawan ako nang gitago ni mo. Kung ako siya ning gitago sa akong inahan. Ganang imo ba rin gibuhat, ha? Dili ko gusto mahasol mo. Grabe ka, Ed. So, sa doon katuig nakahimo kas pagpamakak na ako. Usaon mo lang itong mga pangandoy, ha? Kapagtukod na kaugalingon na itong pamilya. Sa'yo ako sa akong mga sahat ni mo. Ed. Pagampo ko kauta. Bilang ko, mayo ko sa akong sakit. Pagpakaayo, ha? Nagkinahanglan ko ni mo. Kumusta naman ka? Pagpakunawan ng kaon. O nagapagawas na punto sa akong hukaw. Maayo hinuon. Mo-trabaho sa ako, ha? Manawag lang unya ko ni mo inig-out na ako. Sige, Ann. I love you. I love you too. Salamat kay break time na nako. Ako tawagan si Ed. Unsa man ni message sa inahan ni Ed? Day, patay na si Ed. Dili ka ni tinuod. Salamat nga nagpakita ka, Dayan. Ana ang iyang haya. Ed, nakita na kita. Mao kini ang unang katapusan na itong pinagkita. So I can waves over crime come the calmest of Anak, mahimo pa. Ayaw siluti ay mong kaugalingon. Patay na ang uyab. Ang patay para sa patay. O ang buhi para sa buhi. Pa, Bata ka paan. Nagapay mo yung ugma ang paabuti mo. Move on, anak. Kalimti ang uyab. Sakto man sa si Papa ni mo, day. Kinahanglan na gyud kang move on. Dili na to makamahay mong uyab nga patay na, uy, kay ato magyud kasi ang lubong. sakto ba, day? Diritod maayo nga magsigi ko gunahuna ni Ed kay patay na siya. Correct. Dayan. Ikaw na naman atong pasyente nga magawas, ha? Busy gyud kay ko, day. Sige, day. Asa man?
Uy, gadang gidi ay ka, sir? Oo, ma'am. May ganigay na dali. Na okay rin taon. Maayo noon. Okay na, sir. Pwede na ka magawas. Okay na. Thank you, mama. Unsa ganun mong first name, ma'am? Ann. Ako din si Jed. Ay, noon sa amin ko. Dili naman hinoon mawasak mo na ako na ang itsura ni Jade. So, ayan ko na ako pangita yung Facebook, be. Oh, nakita na ako yung Facebook. Uy, ulitaw mo ni siya. O sa siya ka-engineer. Na pinakabutang na kinahanglan siya guyab. Husto, ako ni siyang unahan og chat, be. Ano na ako'y kasulti-sulti o malingaw sab ko. Mo rin na istorya sa mong kinabuhi? Oh, Jade. Maubit ang kabisag uwaw. Iwan ako og message ni mo. Gusto ko ka, kay gusto ko nga na ikasulti-sulti. Kay buutan ka magod sa kong tanaw. Abi ni mo, Ann. Nalipay sa ko nga nakailata. Basig, mauna niya ang tubag sa akong mga pagkampo. Ha? Basi niya ay, ikaw na ang ihatag sa ginuuna ko. Jade. Pero wag ko magdali, ha? Gusto ko nga magkailhan na itag maayo. Nga masuyito ta sa usag-usa. Jade. Sa pila ka buwan nga nagsige mi og kita ni Jade, amo na lang nabatigan nga nahigugma na daymi sa usag-usa. Hangtod nga nakauyab mi. Wa sab ko magmahay kay buotan si Jade og provider sa ilang pamilya. Tinuod gid ilang giingon nga everything happened for a reason. Ug matod pa nila, nga kung naay mawa, nasay mo abot nga mas labaw pa. Linhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong kampo. More power sa RMN. Someday I wish upon a star. Salamat in taon, anak, kay miuli ka na taon din sa atong probinsya. Opa, gimingaw na sa kay ko ninyo, good? Tadong tuwa pa ka sa laing nasod. Dili ka na hapit manawag. Imong Facebook, dili sad active. Grabe magod akong kabisi dito pa. Dali mo. Mga buwata sa akong mga pasalubong para ninyo. Wow! Taghanang yung dali mo, kuya. Oh, gidaagin ako tanan kay wala mong gugoy plano mo balik pa dito glarga gud. Uyan la, sa ato pa. Makauban na ka na mo balik nag. Ato ko sa syudad mo stay pa kay magtukod kog negosyo dito. Pero mauli gapon ko ninyo diri. Kada weekend. Arang-arang na lang yung taon kay doon na lang ka. Kung may ngaon minimo, pwede ra kami mo ay mo adto nimo syudad. Ha? Oy, ay lang pa oy. Wata lang ko niyo din eh. Bubisita ra likod ninyo. Kuya, anong naman kayo mga pamabay nga mga gamit ni? Ha? Ayay, may uyab na kanak. Sa ako ng mga amiga pa. Usahay, may bilin sa kong gipuyan. Ikaw, kuya, ha? Pwede ka lang, ano? Chick boy ko taon. Di, oy. Ay na lang naghilabti ng mga pangbabae diha. Paspasi yung pamili kay muadto na ko sa syudad. Paspasi. Ay, nagtuo kog imo ra kong Indianon. Wa naman kog ka mag-chat na ako. Hinay ang signal dito sa probinsya, good? Unya, nagkita na mo si mo uyab? Wa pa. Ako sa gingnan nga, ipahimutan sa anak ko akong mga gamit. Unya, unsa may plano nimo? Ambot. Maniit sa ko kung unsam gani akong batiyon inikita niya. Basig, mubalik day ang spark day karon nga di na mi LDR. Go, best friend. Basta kung unsa may desisyon nimo, always lagi kong nakasuporta nimo. Salamat, best friend. Big time na gining akong uyab da. Dinhi na magikudan on sa mahalon nga restaurant. Kay deserve mo sa nimo. Sa tanang pagsabot na ko sa panahon nga naapa ko sa laing nasod, wag gyud ko nimo dudahi bisag usahay di na ko makachat nimo. Kay nahibaw ko nga busy ka. Og of course, dako ka kay kung salig nimo no. Dili sabi alim imong gibuhat nga
nalayo ka para magtrabaho. And thank you ha sa pagpaningkamot para sa tong future love. Love, okay na ka? Okay na. Okay na ko, love. Excuse ha? Hello? Best friend? Na ako'y good news ni mo later. Chati ko asa ka human ninyo mag-date ha. Sige. Bye. Ing nalago ng best friend ni mo. Nadili magsamok mag-uban ta. La, nara siya importante nga tuyo. Ikaw ba? Ang dangan na nang sige ni mo og silos bahin niya, Abi? Okay? Best friend, mag-open og bago nga bar ang akong friend. O gusto niya nga usa ka sayang entertainer. Tinuod? Yes! At ako pag yun budget nga ihatag di mo. Kay medyo layo man diri sa ato ang bar. Okay, sige. Salamat kayo sa pag-recommend, ha? Best friend. Good job, best friend! Salamat, best friend. Uy, hala. Kadaga nag-miss call si Kiana. Oh. Naas siya sa kundo? Mao ba? Diin man sa giyawi? Recorded by Radio Mo TV. Nalimot ka nga na ako yawi diri sa tuwa pa kaslaing nasod? Di. Love, ano mo man sa ka mag-ingon nga moari day ka karon? Nawa o, gubot pa kayo din eh, oh. Wa ko makalugar o panglimpyo. Sulti ko tinuod, Jandy. Ha? Kanus ala ka nagbinuang nako. Uy, din ka ng lipstick. Sa kabago pa nimong nauli din is Pinas. Nakadana din ka babae din, he? Og nagbilin pagin mong ebidensya? Kaya na, nasayop ka. Sino sayop? Niya, og gikuptanan na akong ebidensya. Mamakakihapon ka? Kaya na. Salbahis ka! Nagtinarong ko ni Mus na apakaslayo. Pero nakahimo ka na ko ani nga naakas Pinas. Samot na siguro ito slaing nasod sa? O sa kayo binuhatan ni mo dito, no? Love. Ayokong tawga, ana! Magbuwag ta! Kaya na. Sultihin na lalagi siya tinuod. Ambot lang. Wasa ko makasabot sa kibati. Kung malipay ba ko nga, gibuagan ko niya o mag-uol ko. Ako din iuli ang mga... Kaya na. So sakto giday ko sa kududa. Ikaw giday mo ibabae ni Jandy? Buang nga biyan ako, no? Nga nun nitoob ako siyang giingon nga amiga ra mo? Kaya na nasayop ka. Nasayop gid ko! Nasayop kong tao nga gimahal! Huwag na ibaw mo na ka nga may uyab na si Jandy! Bigaon kang dako! Kaya na! Oo nga naman! Ako imong badlongon? Sakto bitaw ko! Bigaon na! Ayot ko! Unsa? Kalit lang. Kalit lang kay nga, wala ko makasabot sa kong kaugalingon. Kaya na, pasabton ti kag unsay hitabo. Ha? Nagkinahanglan kag trabaho? Oo, kasi tinuod lang. Niano ko sa Manila karon. Nahuman na akong kontrata sa laing nasod. Pero di pa ko pwedeng mauli. Kinahanglan makakwarta ko. Labi na gyud nga si Papa ni undang sa iyong trabaho ug si Mama dunay sakit. Best friend ta ba ang iko? So ayan na po, tawagan ka ilan ako das Manila. Pero, kuan lagi, kinahanglan nga magbinayot ka. Magbinayot? Nga naman? Mga entertainer nga bayot man ang kuhaon. Ha? Sige, paala na. Sudlan ako bisad unsa pa na trabaho Og maot to. Sukad adto. Mura kog nakauyon nga nagbinayot ko. Ngay mga panahon nga ma-attract na kog sugod og lalaki. Pero ako ning gipugnan kay na ako'y uyab. Naa ka. Pero sadyang nauli na ko din sa Pinas.
ug nagkita tag-usab. Na-realize na ko nga wa nang akong feelings para nimo. Unsa? Sa ato pa, tinuod gid ay nga wa kailaing babae? Wa. Ako ang nahimong babae. Diyos ko. Sorry, Kiana. Sorry kung nawa nga akong pagkalalaki para tumanon ang akong promise nimo nga magbinyo ta. Nga magkapamilya ta. Pero di na ako kayang magpakaroon ingnon. Di na ako kayang ilaron ka og ang ako kaugalingon, Kiana. Thank you, everyone! Thank you! Best friend, Best friend! paila-ila ni mo. Ha? Kinsa man? Jan. Jandy. Nice to meet you, Jandy. Nice kay kamusyo. Salamat. Biyaan sa tamo ha. Excuse me. So, pwede ba ko nga makapangayo sa imong contact number, Jandy? I love you. O gusto ko nga magkailagin mo, Jandy. Pwede ba ko nimo hatagan og chance? Jan, sorry ha. Pero, di pa mo ko sure nga andam na ba kumusod og balik sa usa ka relasyon. Kung anong good Jan, daghan pa kay kog mga what if ba? Nagasabot ko. Pero please, hatagi lang ko og chance nga mapakita na ko nimo kung unsa ko mo pangka. Okay lang ako nga wasa tayo relasyon. Pabuto na ko ang imong desisyon. Oh, it's you. I know. Huwag ko mag-expect nga moabot sa akong part nga ako nasad ang panguyaban. Sa tinuod lang, nindot sa pamati nga gipangga kong samot nga ni babae nga akong gipati. Pero hangtod karon, di pagyapon ko sigurado kung andam na ba ko. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Jandy nga taga Tabuk, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo awit nga nagalahan. How will I know? How will I know? Kaagi gibahatan na do sa radyo ni Carol Marie Kain ug gabos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamusab mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasi ko gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sagawit. Pila na katuig ang nakalabay, Lucille, nga nawa na yung uban na. Hagtod karon ba? Huwag yapon pi chance ni mo. Arman, doon ako yung mga anak. Si David ug si Karen. Dili na ko sila pwede pasagdan. O gits may nag-ingon nga pasagdan nato sila. Arman. Lucille, usog tulong ko ni mo. Isaad ako nga panggaon ako sila. Nga murag yun og akong mga anak. Arman. Usog tulong ko ni mo. Pakaslan na yun ka sa labing galing panahon. Arman. Git ka kasi mo desisyon nga magpakasal kang Arman. Dili man tingali sayop nga mga ambisyon ko nga dunay mo barog isip amahan sa akong mga anak, day. Dili ba? Uy! Kunay willing? Why not, di ba? Pero, day, sure na magiging ka kang Arman, ha? Sa akong tanaw, buotan si Arman, day. Pila na sad katuig na sige siyang panguyab na ako pero hangtod ron. Naagihapon siya. Nagpaabot na ako. Kumao na! Kung sa'y naasod sa imong dughan, nanggo! Pero, day, soldiyo na imong mga anak. Kung maunong gigani na imong desisyon.
Nga ma? Mga anak, diba, dugi namang wa na si Papa ninyo? Ngano di ay? Nak, kung magpakasal si Mama magbalik, okay ra ba ninyo? Ni kinsa man? Ni Tito Arman mo? O, nak. Happy man ka ma? Oh, kung happy ka ma, support na ni si Inday, Karen ni mo. Tinuod? Oo. Oh, salamat mga anak. Hisaan ni Mama, ha? Dili mawa akong pagpangga o pagmahal ninyo. Bisan pa man og maminyo og lain si Mama. Day, kumusta? Positive ba? Negative gihapon. Mao ba? Sige lang. Basin sa sunod, naarang gina. Sorry, Arman, ha? Day, okay ra. Di mo sa dani mo sa. Basi, dili pa gyud tingali ang gustong higayon karon aron makabatuntag atong kaugaling anak yun. Day, mulakaw sa ko, ha? Asa man ka? Magiginom ako sa kong mga barkada. Sige. Nasayod kong nahiubos gid siya. Pero, unsaon ko man, ngawa pa magit ko mamaptos. Kinuo ko. Si Arman man nun. Hubog na sad. Kadugay ba ni mong nakable, ha? Taman, nagay gitaguan din eh? O, unsa? Unsa may taguan ako, dong? Tingali kay kabit, no? Arman, hubog lang ka. Bisag unsa na lang nagyun na una nimo. Dali, sige na. Aga akong di ka pa doon sa kwarto aron makapahuway na. Sige na. Ayaw kong binuang halos eh. Arman! Ayaw kong binuang. Kung di ka gustong mapatay ka, apel bang imong mga anak? Arman! Ma, di ka dugay lagi no? Kay nagkasalbayas lagi na si Tito Arman. Shh, nak. Ayaw pagsultian na. Tingalig madunggan ka. Di naman siya. Sige ka lang niya pasakitan. Sa una sa buhay pa si Papa. Huwag dyan ko mainom-dum nga pasakitan ka niya. David. Bad kayo siya. Unsa itong gipanultin mo, ha? Oh. Recorded by Radio Mo TV. Unsa itong gisulti mo, ha? Arman, please. Ayaw lang pasakiti ang bata. Breka! Arman! Ayaw ko ikumpara sa inyong amahan nga patay na! Arman, unsa ba? Gusto na! Hawa din! Maluwi ka sa kong anak! Gusto na! Marika! Arman! Arman, gusto na! Ayaw pasakiti akong anak! Busukol ka na ko, ha? Sige! Kung pasakitan mo pagani akong anak, pagyun, tagyun ka! Sige, sawaye! Sawaye! Hindi lagi ko mahadlok po yan ng prison para lang sa ako mga anak! Mga patamahuman ito, ha? David, tawag si Karen. Sige na tayo. Mamahawa ta din, hinak. Biyaan na to si Tito Arman ninyo. Dali! May nalaganigit. Nakabalik pa mong buhi din sa ato. Day! Naglipog sa bitaw ko di mo, oy. Kung anong nipugos yung kagpagikuban na tong Arman sa ilang bukid, human mo makasal. Nga naman na may bahay sa imong bana din sa kanini mong bana. Mao mo gusto niya. Dili siya gusto nga mag-ipon mi. O niya akong banag gihapon ng akong mahinumduman. Day,
pasto din sa inyo. Gipablatter ko na siya. Aron dili na siya makaduol pa na mo. Sige lang tayo, nagabala ka. Dinis ato, safe mo. Kay kung pabuang-buang siya, bunog mag-adjust mga tao din, hiba? Lucille, please, ulilin mo sa ato. Ano ni Anhi pa ka? Day, Lucille, pasaylo ako. Dili na, Arman. Dakong sayop na nagpakasal pagit ko nimo. Nagtuo kong tarong kang pagkatao, pero di ay salbahis kang dako. Ayaw na gid ba pagduol na ako, ha? Kung dili ka gustong ipapriso, ka. Lucille. Tingali kalimot kasi mo pagpasakit na ako. Doon ako ebidensya. Doon ako yung mga litrato sa kong bunog gumikan sa mo pagpasakit na ako. Pahawa na din eh. Kung dili ka gustong ipadakop, ka. Lucille. May buntag ni ha. Niya si Jake, Igsawa ni Gilbert sa una ni mong bana. Lucille, kumusta? Jake? Maayo naman. Kumusta naman ka? Uncle Jake? Ikaw dyan? Oh, David, kumusta? Okay ra. Karon palagi ka magpakita na mo, Uncle. Pasensya na ha. Masaon nga lisod manggod ka nga kung kahimtang dito sa gawas. Maong karon pagi ko makahigayon og pauli dinhi sa ato. Jake, dayon una din sa amo. Aron makarelax ka. Sige kay doon na sa tayangay ka pa nagsultihan. Diba, doon nakaisulti na ako. Unsa man na? Lucille, dogan ang patay si Kuya Gilbert. O, nasayod ko sana itabo sa imong ikaduhang kami niyon. Atagi ko laing chance, please. Jake. Kita mo gid ako na nagkarelasyon, di ba? Huwag nagkabuwag ta sa dihang milarga ko kay naibawaan ako nga kamo na si Kuya Gilbert. Sakit ito para nako. Pero gidawat na ako nga ako kapakyasan. O dili yung na nagkasayon ang pasaylo ninyo. Pero gipasaylo ta na mo. Human sa pila ka tuig nga nakasa mo na ako. Jake. Pero hagtod karon, Lucille. Bisan ka sa. Huwagin mawa ang akong pagmahal nimo. Atagi lang kong laing chance. Huwag isaan ako nimo. Panggaong tika. Ingon man sila si David o si Karen. Huwag sobra pas pagpangga nga gihatag ni Kuya Gilbert ninyo. Sa buhi pa siya. Jake. Darling, can't you see what losing you has done? Nagkabalik gid mi ni Jake human sa pila ka tuig nga nagpaabot siya sa akong tubag. Ug bahin ni Arman, sukad lang nga ako siyang gihadlok nga ipapriso nako siya. Wa na gid siya magsamok-samok nako. Ug wa na sa gid magpakita pa nako. Og nabalitaan na lang nako nga naghikog ni tungod kinakautang og dako. Og sa laing bahin namo ni Jake, malipayon mi karon uban nga akong mga anak. Sa una na kong bana nga iyar sang igsuon. Karon, mabdos na ko sa amog yung anak. Og nagplano nga magpakasal sa dili pa maklaro ang akong tiyan. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga higalang kaagi ni Lucille nga taga Talisay City, Cebu. Uban sa awit ngayon, kipangayo awit nga nagulahan. This time, I'll be sweet. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Taguan ako sa pangan nga Jera. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ni akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan.
Love moves in mysterious ways. Love moves. Recorded by Radio Mo TV. 9,000, 10,000. Nabasa ka diha, Jura. Ay, nag-ihap ko sa kong tinigom, Ari. Nga naman, nakigamitan, ana? Plano magod na ko nga mga apply ko para sa laing nasod. Pero sa dili pa, kinahanglan ko nga mo eskwela og Korean school kay sa Korea man ako planong mo apply. Ay, biyaan din minimo ni mama. Para man sagod nato ni akong buhaton, day. Ug usa pa, magsugod pa man sad ko. Layo pa kayo sa kamatuoran ni akong paglarga, uy. Ay, kalimot sa kong pasalubong inig ulit, ha? Ako may pinakadaghan kay ako, bay, pinakapinangga ni mo. Tanawa ra gud ka? Nagpag-uol-guol ka niya. Nagisgot kag pasalubong. Kamo ni mama mo akong pinangga, uy. Way labaw ninyong duha. Ay, ti, nakachat na kasi mong Facebook. Uwa pa man nga naman. Na may video ni mo nga nag-viral. Daghan kaayo og views. I-check ra gud unya. Wow! Kadaghan gud ani. Wa ko mag-expect nga mudaghan ang views ani, day. Padayon na lang pagsige ni mong video, ti. Basin ti ay makakwarta ka, ana. Ugay na ka kinahanglan nga mo larga. Bitaw, no? Sige, ako ni sawayan, day. Bye, guys! Salamat sa pag-uban ako karon. See you on my next video. Yawa ko rin muna. Ah. Vlogger din, karon. Gisawayan na ako pa, uy. Basin di og mapareha sa usan ako ka video nga mudaghan ang views. Kugi lang yun na. Ibaw ko nga, mo click lagi ng ubanong video. Salamat pa. Ay, kapila naman yun ako nga video nga gi-upload. Kamay ra magid kay views. Basin og taghapratong akong usa ka video, no? Dili gid siguro ni para ako ang pag-vlog. May pagbular ka na lang gid ko. Ayo. Oh. Hala. Murag si Rico man ron. Te, marag naalagi si Rico sa gawas. Ang imong crush. Ay! Amaw. Ang puto gano'n ni Asia, uy. Gaw sa dayon. Dali na. Okay na ba kung naong, day? Oh, pagdali. Kimalakaw na unya na. Hi, Rico. Nialagi ka. Nagpadalang og pang snack si mama. Ubay-ubay man ang luto niya. Mao nga iya nga gipato din sa inyo. Mao ba? Salamat kaayo, ha? Sige. Alis ako. Grabe. Lakaw na magdiritso. Huwag mo lang madutli sa kung pagpakyut niya. Ay, ambot ni Rico. Hard to get kid kaayo ka. Kaya ba ginaning ubang mga tao, eh? Bisagot sa lagi binuang. Daysa? Unsa di ka kung binuang na lang ako i-content? Sure ko nga, daghan gid ang malingaw. Daghan gid ang mutanaw. Og mo share pa gyud. Bebe, suwayan ako na, be. Maguna-una sa ko og kataw-anan nga content. Unsa? I-prank ni mo si Papa? Day. Mas nindot mong ang prank kay dili scripted ba? Unsa man sa imong nahanaan nga prank, ti? Akong inon si Papa nga mabdos ko. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Nga na katawa mo ka? Dili to butuo, oy. Wagod kay uyab. Anya na mabdos ka? Basta. Ako ni bahala og pangita og tubag, ana. Basta kay tabangin lang kog set up sa camera para makuha gid ang reaction ni Papa. Sige, bahala ka, ti. Kano sa man mo siya planong i-prank? Unsa man? Ready na imong camera diha? Oh, asa naman di ka? Pagdali diha kay basi mo lakaw ni Papa.
O, lagi. Niyan ako sa gate. Musod na ko. Andaman ng kamera kay mo, emote na ko. Pa. Jira? Anak? Ngano? Usa problema? Ha? Na ako isulti ni mo. Usa na? Mabdos ko. Usa? Ngano? Nari kay uyab? Wa. Pero gipahimos lang ako pagkababae pa. Nakainom ang good ko. O nahubog na ko. Maungan ako'y kusog ang masukol. Sa ato pa? Kailan din na ni mo ang nagpahimos mo? Ha? Kinsa man tawala, ha? Kinsa? Si... Tubag! Kinsa nagpahimos mo? Kinsa ba ka? Kuan pa? Si Rico. Si Rico? Ano silingan? Animal! Agay pa! Asa mo ko ni mo doon? Asa ka pa? Rico! Gawas niya! Rico! Pa! At umaga rin resulta sa makabuhan! Pa! Rico! Ayaw ka mo nga si Rico! Kuan pa! Prank na ni pa! Prank na ni! Usa prank, ha? Ay, kung binawagyan niya! Prank na lagi ni pa! At tanawaon ako yung kamera, oh! Nag-video mong gano'n. Ha, dili! Kinahanglang manubag yung si Rico, ari! Pa! Sige na, patala mamauli na lang tapabi! Ha! Rico! Ito, ilagi ko pa. Prank na lagi to. Siya to, kuya. Kinahanglan malubag ka sa walak sa imong gibuhat niya. Ha? Mabdo siya kay imong gipahimuslan. Ay, wawa ba ali, uy. Lamong pahinuon si ko. Pahis ka? Ayaw ka balaga, kuya. Andam ko nga manubag ni Jira. Ako siya pagkaslan. Ha? Ang tanan bahin sa kasal. Planado na. Ang kuwang na lang ang pagsukod mo sa imong gahon, Jira. Pa! Biyaan taon na mong duha. Rico, sorry. Naamong na lang hinuon ka, ani. Ikot ba kasabot si Papa? Bisag kapila na ako siya sultihin nga prank ra to. Pero ayaw ka balaka. Mangita ko paagi nga dili madayon ang kasal. Sorry kid kaayo. Nganong dili pa nimo ipadayon ang kasal? Wa gid ka kagusto nako, Jira. Ha? Sulti lang ko tinuod. Nakagusto ka nako o wa? Rico, guwapo ka. Buotan. Kinsa may dili makagusto nimo. Pero dili ko gusto nga maamong lang ka. Wis, ipadayon na to atong kasal. Bisan og ako rin nakagusto nimo. Gusto gyud ka nga magpakasal ta? Tanaw nimo. Ngano misugot man ko nga pagkaslanti ka kung wa pa ko'y gusto nimo. Oh. Dugay na. Magsigir ako tanaw nimo sa layo, Jira. Tuyoon pa gani nako nga ako mo imo hatod kung unsa ipada ni Mama dinhi sa inyo para lang nga makapaduol ko nimo. Mahal ta ka. Dugay ra. Mom, please. Pakasli ko. Rico. Thank you. Salamat. Salamat. Kaya, Jira. Dugay naman nimong nakuha ang akong kasing-kasing, Rico. Charot. I love you. I love you too. Salamat ha. Ikaw pa kamutan to nga pakaslan ko. Patay ko ni Papa. Di ba siya mutuon ako. Sa tinuod lang, naibaw mas papa nimo o yung manghod nga dako kay gusto nimo. O yung kaayo si papa nimo kung magkakita. Mao siguro nga yang gisakyan na lang ang imong prank. Nakakita siya og rason nga ipakasal tang duha. Mao ba? Kamo gud di ay. Og ikaw rin naunay sa imong prank.
Ug salamat na nahitabo to. Asawa na ti ka. Who'd have thought this is how it be? I forgot how we. Paspas kaayo ang dagan sa among relasyon ni Rico. Wa ko mag-expect nga tungod lang sa akong binuang, nakasal ko og kalit sa lalaki nga dugay na nakong nagustuhan og ipangandoy. Og pinangga sad kaayo ko niya. Dinhi na lang kutob, og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.